Hello guys, good afternoon. Welcome to Jerry TV channel and again, welcome to my vlog. Dunay isa ka request nga gipadangat kanato diri no, kabahin na sa doktrina nga giluwatan sa usas mga pangulo sa Roman Catholic Church. Mao si Father Darwin Gitgano, kabahin na sa iyahang misinterpretation sa 1 Timothy chapter 3 verse 15. Diin nagkanayon, "But if I tarry long, that thou mayest know how thou oughtest to behave thyself in the house of God, which is the church of the living God, the pillar and the ground of the truth." Sa 1 Timothy 3:15 is matod pa sa akong nasayran ang ground or ang foundation of truth, mga kaigsunan ko kigalaan, mao ang church no, sumala sa 1 Timothy 3:15. Kung atong sabton og maayo mga higala, sayop si Father Darwin Gitgano sa iyang interpretation. Dunay 400 plus ka English Bible translations. Ang gipili mga higala ang 1978 nga version o translation, gitawag nato nga New International Version. 1978 lang na siya. So mao iyang gipili mga higala tungod kay imo mang makit-an og mabasahan nga ang word nga foundation ato makit-an. Naraw, "If I delayed, you will know how people ought to conduct themselves in the household, in God's household, which is the church of the living God, the pillar and foundation of the truth." So iyang gisgutan din iyang gihubad ni nga verse mga higala nga ang church of the living God nga mao ang Roman Catholic Church, matud pa, mao'y foundation, pillar and foundation of truth. Mga kaigsunan kong higalaan, usa kini ka sayop kaayo nga interpretation. No, sa ako nang gikaingon, out of 400 plus English Bible translations, ang ihang gipili is ang New International Version nga na-publish ni atong 1978 lang. No, nganong kana may ihang gipili nga translation mga higala tungod kay mugawas man diha nga ang simbahan no maoy foundation sa o patukuranan sa kamatuoran. Pero kung atong basahon sa King James Version mga higala nga na-publish ni atong 1611, no, grabe kadugay na ni siya mga higala nga Biblia, no. Nagsunod kining King James translation sa William Tyndale's translation, which is, as far as bibliology is concerned, mao kini siya ang una nga English nga Bible nga translation gikan sa original tongue sa Biblia nga Hebrew, Aramaic o Greek. Sa King James mga higala, mao kini ang atong mabasa karaan og duol kaayo pa sa original nga lengguwahe sa Biblia nga mao ang Hebrew o Aramaiko o ang Griego. Tanawan ninyo dinhi sa King James mga higala kung parehas ba sa hubad dinhi sa NIV nga mao'y gibasihan ni Father Darwin Gitgano sa iyahang baruganan o doktrina nga ang simbahan mao'y nahimong patukuranan. Tanawa, 1 Timoteo 3:15, King James Version Binisaya, "Kung malangan man ugaling ako, ikaw mahibalo na unsaon sa pagawi diha sa sulod sa panimalay sa Dios nga mao ang iglesia sa buhi nga Dios, ang haligi og panalipod sa kamatuoran." So ang foundation mga higala nga term nga kutlo ni Father Darwin Gitgano aron mao'y iyahang gamiton sa pag-describe sa Church of the Living God nga mao'y tinubdan sa kamatuoran, kit-an dinhi sa King James translation of the Bible. Wala nang foundation diri. Ang gisgutan dinhi panalipod na, haligi og panalipod sa kamatuoran. Now naintriga ko og maayo ni ini mga kaigsunan kong higalaan. Akong gisuta og maayo akong gi-search, gitun-an ang original language of the Bible. So dili na lang ta moadto sa Greek and Hebrew or Aramaic. Didto na lang ta sa gitawag nga official Bible of the Roman Catholic Church nga mao ang Latin Vulgate. Mao ni ang gihinambog ni Father Darwin nga matod pa niya, ang Katoliko daw mao ay naghimo sa Biblia.
Actually, mga higala, dili ang Katoliko, Romano Katoliko mo ay naghimo sa Biblia. Ang Romano Katoliko usas mga denominasyon ingnon ta usas mga grupo relihiyon nga nag-translate sa Biblia. Naana ang Hebro. Naana ang Biblia nga Hebro, wala pa matao si Saint Jerome nga gisugo ni Papa Damasus I sa paghubad gikan sa Hebro nga Biblia o Greek nga Biblia ngadto sa Latina Vulgata nga lengguwahe. Wala pa matao si Jerome na ana ang Biblia. So si Jerome lang ang usas mga naghubad sa Biblia ngadto sa Latina Vulgata. So dili ang Katoliko mo ay naghimo akong utrohon sa Biblia kundi usas mga nag-translate ingnon tay usas sa mga grupo sa o relihiyon nga naka-translate sa Biblia gikan sa Hebro, Aramaic ug ang Greek ngadto sa Latin Vulgate. So sa Latin Vulgate mga higala na intriga ko sa pagsusi. Mao man gini gitawag nato nga official nga Bible nga gigamit sa Romano Katoliko nga iglesia. Atong tanawon ang Latin Vulgate sumala sa gipasiatab mga higala sa atong mga kaigsuonan nga sila ang nagbuhat. Sila ang nag-translate sa Latin Vulgate nga Bible. Atong tanawon mga higala, ilaha gini official nila ni nga Biblia ning Latin Vulgate nga Bible. Una Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15 nag-ingon ang Latina Vulgata, si autem tandavero otias kimudo opertret tidimo di conversare qui est ecclesia divivi columna et firmamentum veritas. Last phrase, columna et firmamentum veritas. Columna ako ni siyang kitan-aw pilar, it and firmamentum na diri mga kaigsunan ko nasipyat na ang NIV nga maoy gigamit ni Father Darwin Gitgano sa iyang doktrina nga ang simbahan maoy pasukaranan sa kamatuoran. Tungod kay mismo ang ilahang official Bible, ang Latin Vulgate mga higala, ang gigamit diri nga word firmamentum. So sayop ang foundation. Kay kung foundation pa, dili firmamentum ang gamiton kundi fundamentum. Ako ni siyang gikutihan gyud og tuon kay para ato matrace up ning sigig hinambog dinhi sa social media nga ang Katoliko daw matud pa maoy naghimo sa Biblia. Actually dili ni siya moy ato karong gina-resolve nga issue mga higala. Ako lang gina-correct ang translation nga gigamit ni Father Darwin Gitgano. Ang NIV 1978 lang na siya nga translation. Atong gibalikan ang ilahag yung Biblia kung unsa gyud ang buot ipasabot sa 1 Timoteo 5:3 kapitulo 15. Ang Latina Vulgata wala naghisgot og foundation, naghisgot firmamentum. Wala maghisgot mga higala og fundamentum. So sayop ang doktrina, ang interpretasyon ni Father Darwin Gitgano nga ang simbahan maoy pundasyon sa kamatuoran. Dili pundasyon ang gigamit kundi dili fundamentum kundi firmamentum. So lahi ni silang kahulugan mga higala dinhi sa Biblia kung ato ni siyang susihon o tun-an o maayo. Again mga higala, ang gigamit nga term no sa English New International Version nga foundation dinhi sa ilahang official nga Biblia, ang Latina Vulgata is firmamentum. So dili fundamentum. No, kay kung fundamentum pa dinhi sa Latina Vulgata, di correct ang NIV nga word nga foundation nga mao gigamit ni Darwin Gitgano o sa kapari nga Romano Katoliko sa pag-describe sa simbahan matud pa niya nga maoy foundation, maoy patukuranan sa kamatuoran. So dili fundamentum ang sa Latina Vulgata kundi firmamentum, permanence, dili foundation ang isutan. So layo ra, lahi dako og kalahian, permanence og ang foundation mga higala. So sa ato pa sayop gyud ang interpretasyon ni Father Darwin Gitgano sa word nga foundation. Kay dinhi sa King James mga kahigalaan, King James version no nga na-publish ni atong 1611 pa no. Atong mabasa dinhi nga ang foundation dili ang foundation sumala sa NIV translation kundi panalipod sa kamatuoran. Tanawa. 1 Timoteo 3 bersikulo 15, kon malangan man o galing ako, ikaw mahibalo na unsaon sa pagawi diha sulod sa panimalay sa Dios nga mao ang iglesia sa buhi nga Dios
ang haligi og panalipod sa kamatuoran. So ang primary rule sa simbahan mga higala, sa iglesia sa buhi nga Dios, mao ang pagpanalipod sa kamatuoran. So kinsa man ning kamatuoran nga panalipdan sa simbahan mga higala nga mao ang iglesia sa buhi nga Dios, mao ang atong Ginoong Hesukristo. Matud pa niya Juan 14:6, I am the way, the truth, and the life. Ako mao ang dalan, kamatuoran og ang kinabuhi. Niini nga bersikulo nag-angkon si Kristo nga siya ang kamatuoran. Sa laing bahin mga higala sa Juan 17:17, atong mabasahan usab didto nga balaana sila pinaagi sa kamatuoran. Ang imong pulong mao ang kamatuoran. So nakighinabi siya sa Dios Amahan mga higala sa iyang mga pagampo ngadto na sa iyang mga tinun-an nga pa sila panalipdan unya sila balaanon usab pinaagi sa pulong nga mao ang kamatuoran. Si Kristo og ang pulong usara na siya. Tanawa, di ta dapat malibog niini. No Juan 1 bersikulo 1, kapitulo 1 bersikulo 1 sa Juan, mao kini ang pulong ni Santos nga Juan mga higala. Sa sinugdan mauna ang pulong, letter P, big letter P, pulong. Og ang pulong big letter P hipon pulong uban sa Dios. Og Dios ang pulong. So naghisgot si Juan mga higala sa pag-describe niya sa atong Ginoong Hesukristo nga diha na uban sa Dios. Ingon nga pulong ang atong Ginoong Hesukristo diha na siya uban sa Dios. No matod pa niya sa sinugdanan. Onya dayon ang pulong nga nakig-uban sa Dios sa sinugdanan Dios usab. Mao ko nang gisgutan sa bersikulo 1. Og Dios ang pulong. So ang pulong mga higala Dios. So sa to pa dili ta ibog tungod kay si Kristo nga mao ang pulong, Dios usab siya. So doon na ba tayo ebidensya mga higala nga si Kristo pulong. Si Kristo ba ang gihisgutan dinhi sa kapitulo 1 sa Juan bersikulo 1 nga pulong. Atong basahon mga higala, atong masabtan og maayo tungod kay ang Biblia muhatag man ni siya og hayag. Ang ubang bahin sa Biblia hatagan og kahayag sa laing bahin usab sa Biblia. 19 sa pinadayag bersikulo 13 mao kini giingon. Siya nagasulob og biste nga gituslob sa dugo og ang ngalan nga gitawag kaniya mao kini ang pulong sa Dios. So naghisgot dinhi ang konteksto manghigala og kabayo nga puti nga adunay nagkabayo usab niini nga puti usab ang ihang nga biste. Nga kung imong sabton ang mao nga panan-awon nagahisgot kini sa atong Ginoong Hesukristo mga higala. Nya matod pa dinhi ang ihang pulong, ang ihang ngalan pagatawgon nga pulong sa Dios. So si Kristo giday ang pulong mga higala, no nga uban sa Amahan sa wala pa matukod ang kalibutan sumala sa Biblia. Og ang kini nga pulong kamatuoran. No, balaan na sila Amahan pinagis pulong, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Kinsa ang pulong sa Dios? Ang atong Ginoong Hesukristo. Siya ang kamatuoran. Sumala sa Juan kapitulo 14 bersikulo 6. I am the way, the truth. So si Kristo na ang kamatuoran, no, sumala sa Juan 14:6, og si Kristo usab ang pulong nga mao ang kamatuoran sumala sa Juan 17:17. Og nga kini gipamatud-an sa Juan 1:1 kama bersikulo 14 ang pulong mipuyo uban kanato. Unya dayon ini bitrisi sa pinadayag ang iyang ngalan pagatawgon nga pulong sa Dios. So ang panalipdan mga kaigsunan ko sa simbahan dapat mao ang kamatuoran, no, nga mao ang pulong sa Dios og si Kristo mismo sa iyang kaugalingon ingon nga nag-angkon nga siya mao ang kamatuoran. So again ang pundasyon, ang basihanan sa kamatuoran dili ang simbahan kundi ang pulong sa Dios mga higala, in which ang primary role sa Church of the Living God mao ang pagpanalipod no sa kamatuoran nga mao ang pulong sa Dios, og dili ang church mao ang kamatuoran kundi ang pulong sa Dios mga kaigsunan ko og kahigalaan. So salamat sa nag-PM kanato, no, niini nga pangutana. God bless you. Ako nang hinaot nga imong nasabtan ang ako ang clarification as to this verse mga higala nga
misquoted, misinterpreted sa atong higala nga si Father Darwin Gitgano. Ang kamatuoran, tinubdan sa kamatuoran, dili simbahan, kundi ang pulong sa Dios o kaha ang atong Ginoong Hesukristo mismo sa iyang kaugalingon. God bless us all. Bye-bye o pag-ayo-ayo mo.